DXDC Tatak RMN. Okay. Kauban na nato karong kabuntagon si Ma'am Inorisa Ilanto sa Mindanao Migrant Center for Empowering Action. Ma'am Marisa, maayong buntag. Good morning. Maayong buntag diha Sir June, og labi na gyud sa imong mga suking tigpaminaw og tig subaybay no kay murag popular naman ni kayo gid imuhang programa Sir June. Salamat gyud kaayo, Ma'am. Kumusta man taon ang ato mga OFWs karon, Ma'am? How many OFWs do we have worldwide karon, Ma'am? Asa mga location? Ang naa sa sumala sa datos karon June no, murag niabot ta og 1.83 man gud atong 2021. Pero Karon? pag sirado sa 2022, nadugangan ko ni og 800 no, 1,000 nga bag-ong new hires. Base ni sa gisulti sa Department of Migrant Workers. So, medyo taas-taas po no, ang ihap sa atong mga OFW karon sa gawas. Okay. In all corners of the world, Ma'am? Bisag asa no? Mga Oo, 197 countries ni siya, no? And including mga territories of mga kanang mga, no? Mga continents, no? Apil na siya. Ingon lagi nila, bisag sa taas kaayo nga bungtod sa usa ka kuan ba kanang grabe nga katugnaw nga dapit to ay OFW to ka trabaho. Tinuod. Kaya kung ingon kag marino, mga seafarers, number one ang Pinoy diha. Mauna ang noon kaayta ni aning duha ni ka pinaka dagko nga trabaho jud no kanang ingon kag kini murag popular si Pilipinas mga Pinay o mga Pinoy kaning seafarers o ato mga domestic workers pod no nga kasagaran ni ini mga babae. Pero ma'am, na ako'y worry ba kay every once in a while nasa mga headline ato sa Cambodia ngano man gyud nga do na man gyud mo manimpad nga manarbaho abroad nga wa man mo ni agig agency town. Yeah, murag sa tinuod bitaw na June kay ironical ba kaayo ing anak na ka ni abot na ang level no karon sa desperation sa atong mga Pinoy, particularly mga Pinoy nga even katong giingon nila nga mas pobre pa nga nasod sa Pilipinas. Niadto magyapon ang atong mga OFW no. So nagpamatuod ni siya nga medyo lisod jud ang kahimtang sa pagpangitag disenteng trabaho diri sa Pilipinas nga bisan manggali sa mga pobre nga nasod didto sila no mas lisod og walay mga gitawag natog igong protection ba o welfare kanila to agyapon ang atong mga OFW kanang giingon nimo nga murag mga illegal no nga mga pamaagi or mga undocumented nga mga OFW ni adto sa mga dapit nga medyo bisag gubot no bisag naay ka mga gubat karon didto or murag high vulnerability bitaw sa isgutan ng mga disaster o kalamidad tuad pud ang atong mga OFW so medyo sakit pud na paminawon ba no nga niabot sa level din ang desperation sa atong mga Pinoy no nga mulakaw gyud sa gawas. Kaparte kasi sa usa ka individual nga magdesisyon labi na kung niyo siya or di not necessarily nga minyo but naa siya anak nga dapat ipaniguro gyud ang itawag na to safeguarding ba sa atong mga nabilin nga pamilya. So kung doon na may mga move ni anak karon nga may anak mas maayo na siya kasi ang may tabo banggod kung kita hay wala si OFW ang nabilin niya sila lang nagtaas by the way June nagtaas baya ang atong ihap sa gitawag na nato nga minors living alone minang mga bata ra gid sila ra gid ang asikaso silang kaugalingon so kung doon na naing anak nga move nga ang usa ka OFW dapat siya nga mopirma siya no o mapaniguro gid siya nga naay dokumento nga ang accountability ba kung kinsa man ang mabilin sa anak gwapo kay na and gwapo pud siguro na tan-awon nga ang barangay ba ang katong mga tagitawag nato barangay local government units ang makaparty na sa ilang programa no kay ila man ang mga constituents so kung kintahay labi na ko mga single individual nga mga mulakaw sa gawas so ang mabilin sa ilang mga anak so mga lola or uban pa mga uyuan or kinsaman so dapat no appeal po na no sa tan-awon sa local government unit kay duol man na sa ilaha no so ako wapo na i-appreciate na ako nga move nga do na ing ana no nga action. Sige ma'am, borag na hotdan magkuguras mama. One last minute remaining diri ma'am. Basig na kay gustong ibilin sa mga ginikanan ma'am nga gusto gyud taon mag-abroad
labi na muhat to bitaw Middle East naraba tong gingon kapala system nga manarbaho kang re pero ipatrabaho ang pugos pikas balay may Kana gyud medyo taas na nga sigutanan kapala system Jun no. Pero katong ingana nato murag last nako nga pagpaabot sa atong mga ginikanan nga mulakaw gyud sa gawas ug digay kapugngan nga kinahanglan gyud sila mulakaw ipaniguro gyud ang mga anak no nga ma-safeguard sila. O panawagan sab nako ni siya Jun nga kaparti unta na siya pod nga tan-awon sa komunidad ug sa ato ang local government unit no labi na nga naa sa barangay kung sa pagtanaw kung kining mga kahimtang ug sa mga sitwasyon sa maniini. Oo, yes. Salamat kayo, Ma'am Riz. Hope you can join us again sa sunod na pong higayon, Ma'am. Thank you. Salamat kayo, Jun. Maayong buntag. Kauban nato, may gala. Salamat sa imong time, Ma'am. Si Ma'am Inorisa Elanto, Executive Director si Ma'am Inorisa ha, sa Mindanao Migrant Center for Empowering Action, mga bay. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.